Ana sa typhoon category ang bagyong Karina nga panay makaapekto sa panahon sa Luzon. Samtang hanging habagat nga ginabira sa maong bagyo ang makaapekto sa panahon sa Mindanao. Sa 11 a.m. latest bulletin sa Pag-asa, ulahing nasiplatan ang bagyong Karina kapin 300 kilometers sidlakan sa Basco, Batanes. Padayon kining makaapekto sa panahon sa dakong bahin sa Luzon. Posibleng ugma sa gabi o Huwebes sa buntag kini maglandfall sa northern portion sa Taiwan, una mo gawa sa Philippine Area of Responsibility. Samtang ang ginabira sa bagyo nga hanging habagat ang magpaulan sa dakong bahin sa Mindanao. Base sa datos sa Metro Weather, ulanon ang Sulu Archipelago, Northern Mindanao, Barm, Sorsogon, Caraga ug Davao Region. Busa mahimong alerto kanunay sa posibleng pagbaha o pagdahili sa yuta.